Mulungtad pa hangtod sa Agosto 31 ang pagpaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine sa tulo ka mga syudad, 8 ka mga lungsod sa probinsya sa Sugbo. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, kana ang gipaybaw ni Governor Gwen Garcia nga i-assess pagbalik ang kahimtang sa 11 ka mga lugar nga ubos sa MECQ karong Agosto 31 kung angay na ba kining i-downgrade ngadto sa General Community Quarantine. Samtang ang unong pa ka mga lungsod matod sa gobernador ang nisagop na sa mga lagda sa MECQ bisan pa man kung naka-GCQ pa kini. Gipasabot sa gobernador nga mao kini ang mga lugar nga nataliwad-an sa mga lugar nga gipaubos sa MECQ with heightened restriction. Kini mao ang mga lungsod sa San Fernando, Dalaget, Alcoy, Bulhoon, Santander ug Malabuyok. Di pa ta kaingon ni plateau na ta no? Nga ang atong mga mayor sad musugot ra pod mas gusto nila nga atong i-extend ang MECQ. Gahapon nakiginabi ko sa pipila kanila and I said, well, I think that is the way we should go now, usa. Paningkamutan nato nga wala usa ning mga social gatherings. Karong adlaw gisuroy sa gobernador ang mga dapit sa habagatang bahin sa lalawigan sa Subo, subay sa higpit nga pagpatuman sa iyang executive order. Sa executive order, higpit kining mitutok sa pampublikong mga sakyanan nga may usa sa nakitang hinungdan sa takod-takod sa COVID-19. Sa duha ka semana nga pagpatuman, gitug-an ni Cebu Provincial Police Director Colonel Engelbert Soriano nga kapina sa 300 ang ilang naisyuhan og citation o temporary operators permit kon TOP tungod sa kalapasan. Ganiha lang, 5 ang dugang nasikop sa may Cebu South Coastal Road. Disappointing nga hangtod karon naghihapoy mag-overloading. Pakanaugon lang mga pasahero human sa usa ka checkpoint, pabaktason. Ug unya pag-abot sa pagkakita nga wa nay maka check up nila. Sakay na pod. Unya magbinag-iray na sa mo diha. Unfortunately, meron pa rin mga nagpupumilit na mag-violate talaga and akala siguro nila makakalusot sila sa mga checkpoints namin. Samtang gipaybahaw sa gobernador nga way labot ang mga traditional PUJ o tricycle driver sa gi-require nga pagsulob sa portable air purifier sugod Agosto 25. Dili ang mga tricycle drivers, abierto mo na kais nga tanan og nasayod pod ko nga gamay ra gyud taong kana sila kita. Dili nato i-appeal ang traditional jeepneys, abierto man sad na kaayo gyud. Og sa pagkakaron, limitado ra gyud kaayo ang sakay nila. Bob, sa paghapit ni Governor Garcia sa mga border control point nang hatag usab kini og mga air purifier gawas nga nagpa-update kini sa kalambuan. Bob, Daghang salamat Fee Marie Dumabok sa imong live report.